Daghan pagihapon ang mga tao nga nangandoy, no? Nangandoy gyud ta nga makasud ta sa kinabuhi nga walay katapusan. Apan daghan pod ang mga tao karon sa kalibutan nga nagpuyo og kinabuhi nga dili mohaom alang sa kinabuhing walay katapusan. So, atong tan-awon nga ang pangutana nining magtutudlo sa balaod, the intention is to trap Jesus. So there was no right intention, but the question is valid. Mingon siya, unsa may akong buhaton para nga maluwas ako sa dayon, makaangkon ako sa kinabuhi nga wala nay katapusan. Then si Jesus nangutana usab kaniya, unsa may giingon sa balaang kasulatan? Mutubag ang tao, higugma ang Dios, labaw sa tanan. Sa tibok mong kasing-kasing, hula-hula kusog kalag. Og higugma ang imong isig katawo sama sa imong kaugalingon. Then mingon si Jesus, sakto. Okay, you have said it right. Go and do that. Lakaw og buhata kanang imong gisulti. Higugmaa ang Dios o higugmaa ang imong isig katawo. But the lawyer or the teacher of the law notice nga murag siya may natrap. Imbes nga iyang itrap si Jesus, siya man hinuoy natrap kay siya mitubag sa iyang kaugalingong pangutana. Musa mingon ang lawyer nga, kisa may akong isig katawo. Unya mingon si Jesus, mihatag kaniya usa ka sumbingay. Nga adunay usa ka tawo nga gibanhigan diha sa dalan, gitulisan siya sa iyang mga dala nga mga precious jewels, unya gibugbog siya, unya gibilin diha sa daplin sa dalan nga daw patay. Luya, puno sa bunog, nagkasamad-samad ang iyang lawas. Unya nahitabo nga dunay usa ka pari, miagi. Unya pagtan-aw sa pari sa unahan nga naay nagbuyod, miagi siya sa pikas nga dalan. Ikaduha nga miagi usa ka lebeta, nakita niya nga nagbuyod dito sa unahan, mipaduol siya, iyang gitan-aw apan miagi usab siya sa lain nga tampi o pikas nga side sa dalan. Og miabot ang usa ka Samarianhon, og nakita niya ang tawo nga nagbuyod, miduol siya, mikanaog sa iyang gisakyan nga hayop, unya iyang gibubuan og lana og bino ang samad sa tao, o iyang gibugkusan og iyang gikarga ang tao, gipasakay niya sa iyang sakyan nga hayop, iyang gihatod ngadto sa abutanan or tambalanan, unya iyang giingnan dito galma kini siya kay inigbalik ko payran ko ra ikaw sa imong mga magasto. Unya mingon si Jesus, sige, sa tulo ka buok kinsa man ang isig katawo ni ining maong tawo nga gibanhigan. Mingon ang lawyer nga, kadtong mitabang kaniya. Again, mingon si Jesus, okay, lakaw og buhata ang sama sa iyang gibuhat. So mga igsuon, how to enter into life eternal, unsaon nato nga makasulod kita sa gingharian nga wala nay katapusan og makadawat sa kinabuhi nga walay katapusan. Mingon, higugmaa ang Dios, labaw sa tanan, labaw sa imong kwarta. Kay kanang imong kwarta inig kamatay nato, sugot kag sa di biyaan na nimo diri. Higugma ang Dios sa tibok mong kasing-kasing hula-hula, sa tibok mong kusog, labaw ka sa imong pagigugma, sa imong panimalay, sa imong makabtangan, kay kanang tanan ato ng biyaan, inig kamatay na nato ning kalibutana. Unsa may atong madala? Nothing. You cannot bring your car, you cannot bring your money, you cannot bring your bank account, your passbook, you cannot bring up there. All biyaan na nato. But we are sure nga after our life on earth, there is another life nga atong adtuan. Mo nang mingon ta nga og mamatay bitaw ang tao, mingon ta nga mihalin na siya sa laing kalibutan. So there is another world nga atong adtuan. Mihalin na siya sa laing kalibutan. Kung kapag sa Tagalog, sumakabilang buhay na siya.
So makabilang buhay. So merong buhay sa kabila. Hindi lang po dito. Merong mundo sa kabila. Hindi lang po rito. So yung buhay natin mula rito ay tutuloy-tuloy papunta doon. Sa kaya kailangang paghandaan ang buhay doon. Papaano po ba tayo papasok doon? So mao na ang concern sa tao. Unya ang tubag, sumala sa iyang giingon sa balang kasulatan, ang tubag para makasuod ta didto, love God. Love your brother, your sister, your neighbor. Saon man nato kini. One time, dunay duha ka magsuon sila, unya ang ilang mga ginikanan nangamatay na, so gibahin sa duha ka magsuon ang nabilin nga yuta kanang farmland. Unya karon kining magsuon for 40 years in farming, nindot kay ilang relasyon kay maayong pagtinagdanay, kung nagkalisod, tabangan, maghinatagay sila. So, for 40 years nilang pagtrabaho diha sa umahan, nindot ang ilang dagan, nindot ang ilang relasyon, maupod silang pamilya. Apan sa takulahaw, doon ay usa ka higayon nga nagkabinayloay og mga mainit nga mga pulong, kining duha ka man nagsuon, og sugod ni adto, nagsugod ang ilang relasyon nga naputol. Ang manghod sa pikas nga side na may kanang murag sapa-sapa, iyang gipabuldos ang sapa-sapa, gipadak-an kay aron ang iyang magulang dili makatabok ngadto sa iyang bahin sa yuta. Unya ang maguwang nga nasuko pod, mao di ay na imong gipabuldos, gipadakuan nimo kanang sapa-sapa para di ko makatabok. Mas labaw pa na akong buhaton. So karon usa kay gayon na dunay usa ka tawo panday niabot nanuktok sa iyang balay sa magulang kay nangita in town og trabaho. Isa nga nangita kog trabaho for few days kay wa man koy trabaho basi naya mo ipatrabaho sa ako. And good enough mingon ang iyang katong magulang nga, good timing gyud imo pagabot dinhi sa akong balay. Dali aton taubanan ta ka dito sa kuan ha. Mao ni imong buhaton. Kanang pikas nga side ako nang manghod pero nag-away mi. Iyang gipadak-an kanang kasapa-sapa tanawa. Layo na kayo di ko katabok. Sige, buhaton ako. Pakural nako ning akong lote. Himoy kog kural 8 feet ang katason para di na nako makit-an kanang iyang lote og dili ko makakitaan ang akong igsuon. Unya, mingon ang panday nga ang asa man tagpala, asa man tagpiko, asa man tag kanang kuan ipang lungag aning mga haligi. Then gipalitan siya. Provided unya pagkahuman ang katong magulang ingadto milakaw ngadto sa opisina sa negosyo. Nya sige, ang panday na bilin didto. Unya after few days mibalik ang maong tao katong magulang. Pagbalik niya didto, nakita niya ang usa ka beautifully made footbridge. Tulay ang gihimo sa panday, himuan og nindot nga tulay patabok ngadto sa pikas. Unya pagduol sa maguwang ang didto pod sa pikas iyang igsuon ayang manghod miduol pod kay tan-aw didto. Unya didto katong tulay mao toy hinungdan nga sila nagkauliay sa ilang maayong kabubuton. Nagyakapan sila. Nangaypasaylo ang manghod, nangaypasaylo ang magulang, nagpinasaylo ay sila, nagkauli ang ilang kabubuton. Unya moingon ang panday nga, babay, ato nako. Mingon ang magulang, no, wait. I want you to stay with us. Mingon ang panday nga, I really want to stay with you, but you know, I have a lot of bridges to build. Daghan pa kog tulay nga himuon. So, ipadayon ang panday. Mga igsuon, sa atong ebanghelyo karon, gitudlo kanato nga ang paghigugma sa Dios naglangkob og paghigugma sa isig katawo. Kay kanang imong isig katawo, ako, ikaw, hinumdumi, we are all created after the image and likeness of God. Ikaw, hulagway ka sa Dios. Buhi kang hulagway sa Dios. Og ang Dios
anaa kanimo. Sa diyang gibuhat ang tao, gihuypan sa Dios aron ka mahimo nga buhi nga tao. Ang kinabuhi sa Dios anaa kanimo. Busa we can rightly say, any one of us, we are all God's living and visible presence in this world. Subusa kung gihigugma nako ang Dios, higugmaon sab nako ang akong isig katawo, kay kanang akong isig katawo mauna ang buhi nga presensya sa Dios, kay siya hulagway sa Dios. So kung mauni, ang pagigugma sa Dios dili separate sa pagigugma sa atong isig katawo. Hinuon ang paghigugma sa Dios nga dili nato makita, mahimo lamang siyang tinuod konkreto kung mahigugma kita sa atong isig katawo. Mao na nga moingon si St. John's letter, first letter of St. John, moingon siya, kung adunay tawo nga moingon nahigugma ako sa Dios apan nagdumot sa iyang isig katawo, unsay iyang ingon, kanang tawhana ba ka kon. Nala, sige, huna-huna ta. Kisa may akong gidumtan karon. Sige, pasigna apa. Hinomdumi ingon si San Juan sa iyang unang sulat, ang moingon, I love God, I worship God, I praise Him, I go to church every day, I go to adoration chapel every day. Og moingon siya, apan nagdumot sa iyang isig katawo, unsay ingon ni San Juan, ba ka kon siya. So nindot kayong mamalandong tadyan dapitan nga, kini daing two greatest commandment. God is invisible. We cannot see God because God is pure spirit. But that God lives in you. He lives in you. He lives in them. He lives in me. And because we are all the dwelling places of God, we become that image and likeness of God. And when we see each other, we see beyond our humanity, we see beyond our weaknesses, we see God. Seeing God in you. Mao na nga, nindot mamalandong ta, instead of making wall that would divide and separate us, let us make bridges. Taytayan aron masumpay ang atong mga dili maayong nga relasyon, maplantsa, masumpay. Sa parabol, nagingon niya, usa ka Samaritano. Ang una milabay ang pari. Layo pa sibat ng pari. Ikaduha Levita mipaduol apan misibat pod sa pikas nga side. Ikatulo Samarianhon miduol og mitabang sa iyang isig katawo nga nagkinahanglan. So mga kaigsuunan, wato siyang pamalandungan, mao ni tubag ni Hesus sa pangutana sa magtutudo sa balaod, kinsa man ang akong isig katawo? Then sa ilang tinuuhan o sa ilang balaod, ang ilang isig katawo, it refers to kababayan, paryente, katagilungsod, kataginasod, mao nay ilang gitawag nga isig katawo. But using the parable, Jesus opens the mind of that lawyer to widen his understanding of a neighbor. A neighbor is anyone who is not you. Si bisan kinsa nga dili ikaw. Mao na neighbor, isig katawo nako kanang si bisan kinsa nga dili ako. Sato pa, ang ako nanay, ako nang isig katawo. Akong tatay, igsuon, manghod, silingan, amigo, katong mga tao nga wala nako kailhi, naa sa atong nasod uto sa laing mga nasod, si bisan kinsa nga tao, bisan wa ko kaila, maunay akong isig katawo, kay ang isig katawo should be defined any person other than myself. So kung mauni, si Jesus pinaagi sa maong sambingay, iyang gipalapdan ang understanding sa isig katawo. Sa ilang understanding, na Jewish understanding, limited lamang sa ilang kababayan.
sa ilang katagilungsod, kataginasod. But Jesus would like us to embrace everybody as our neighbor, a brother and a sister. So kung mauni, mamalandong ta nga ang kabubuton sa Ginoo atong tan-awon nga ilhon nato nga isig ka tawo, bisan kadtong dili nato paryente, bisan kadtong dili nato kaila, bisan kadtong mga tagalaing mga nasod, atong ilhon nga atong isig ka tawo. Mao na nga pagkanindot sa kinaiyang Pinoy kay moanhi beto ng mga tagalaing nasod, respetado gyud ta kaayo. Mo respeto baya ta nila. Mo kitay mga to sa ila basin pangbunalan na siguro ta didto, no? Pero Pilipino, because we believe in God, because we are lovers of God, abot sila dinhi. So grabe gyud nato kainatiman, pakapihon, paisnakon, pakanon, invitaron, labi nagputi, mintag, "Hi Joe." Og itom, Bulbots Caldero, negro, anak dito. Mao gid mga Pilipino gyud kaayo, no? Tan-aw na to nga sa ato ding sa atong ebanghelyo kung mamalandong ta, we are invited and challenged by Jesus to expand our understanding of a neighbor. So, ikaduha nga pamalandungan, you who is a neighbor of them, you are obligated, you are tasked to do good rather than to harm them. Mao nga diri sa katungkuan, diri sa ato ebanghelyo, ang pari o ang levita dili man sila mo'y nagbugbog aning tawhana, but they are equally not helping. So not helping the need of our brothers and sisters in our own capacity, sa kaya nato, not doing good to others is also tantamount in hurting them and perpetuating their sufferings. Mo na nga maingon si Jesus, kisama natong tulo ang isig kataw, natong mga tawhana, maingon ang magtutudlo, katong nitabang niya, og maingon si Jesus, lakaw, buhata katong iyang buhat. Og unsay resulta, makaangkon ka sa kinabuhi nga walay katapusan. And then, kung mabasa ta sa Gospel ni San Mateo, chapter 25, verses 35 to 45, inigabot na sa Ginoo kitang tanan, tigumon sa nga tubangan, og miingon si Lord, sa dihang inyo akong gipakaon, sa gigutom ko, gipakaon ko ninyo, sa dihang giuhaw ko, gipainom ko ninyo. Unya, dali kamo, sulod kamo sa gingharian, nga giandam sa Dios alang kaninyo. So sa ato pa, those who do good to others may enter into eternal life. Klaro na nga gisulti ka nato sa Ginoo. Lakaw o buhata ang iyang gibuhat. Lakaw o tumana ang imong gisulti, ang imong tubag. Sa mga kaigsuunan, instead of building walls that would separate us, let us start building bridges that will connect us with one another. Kung dili siya modawat nimo sa imong paningkamot, building bridges towards your enemy, towards your friend, towards your family members nga medyo nasuko nimo, kung dili siya modawat kanimo, that is not anymore your obligation, that is not anymore your tulubagon sa tubangan sa Ginoo. Iyan nga tulubagon ang imo nga ningkamot ka. Unya karon ato tan-awon mga igsuon nga kini ding pagpaningkamot nato, we strive to do good. We do not put limit in our goodness, but we put limit until we decrease. Nga kanang atong kadautan, kanang atong pagkasaputon, kanang atong pagkadi maayo, atong kunhuran. We put limit sa atong gitawag nato atong pagkamaot, pa atong pagkadautan, but we should not put limit on our goodness. Kanang imong kaayo, hinumdumi, whatever you do to the least of your brothers and sisters, sabi ni Jesus, you did it to me. And when we come home, when we leave this world,
And when we face God, sabi niya, come, enter into the kingdom which has been prepared for you since the beginning of time. Kisay iyang giingnan, those who feed the hungry, those who give drink to the thirsty, those who give clothing to the naked, those who visited the sick, the prison. In other words, those who do good to others will always welcome in the kingdom of heaven. Brothers and sisters, let us start doing our mission to do good to others. Manindog kitang tanan og ato karong ipadayag ang atong pagtuo. Nagatuo kami sa usa ka Dios ang Amahan ang makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, sa Jesucristo ang bugtong anak sa Dios. Gianak sa Amahan sa wala pay katuigan. Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Gianak dili binuhat kung sa kinaiya sa Amahan. Pinaagi kaniya nangahimo ang tanan. Tungod kanatong mga tao ug alang sa atong kaluwasan, may kanaog siya gikan sa langit. Talalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay og nahimong tao. Kanato gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Nag-anto siya namatay o gilubong. Sa ikatulong adlaw nabanhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit og nagalingkod sa tuo sa Amahan. Mubalik siya nga mahimayaon aron paghukom sa mga buhi o sa mga minatay, ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ang maghahatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa Amahan ug sa Anak, dungan sa Amahan ug sa Anak, gisimba siya o gihimaya, o misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, santos, katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa umaabot nga kalibutan. Amen. Ang Dios nung kaayo gipadayag diha ni Kristo nga maoy nag-ayo ug nagdala kanato ngadto sa iyang Amahan. Siya nagtudlo kanato sa paghigugma sa atong isig katawo, busa magampo kita alang kanilang tanan nga nanginahanglan og manluluwas og higala, og moingon kita, Amahan, dungga kami. Amahan, dungga kami. Nga diha sa iyang kaparian o katawhan, mapadayag sa simbahan ang gugma sa Dios, pinaagi sa buhing gugma alang sa isig katawo. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga atong nasod makaangko na sa matuod nga kalinaw ug kauswagan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga sila nga nagatiman sa mga naalaot, dili mawad-ag kadasig. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo nga si Teofilo Kamumot, sulugoon sa Dios, mabayaw ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga ang mga nangamatay dadon ni Kristo ngadto sa iyang walay katapusang gingharian. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Dios sa among Amahan, sa among pagampo alang sa uban, tabangi kami sa pagigugma o pag-alagad sa among isig katawo, sa ingon dawato namo ang imong pinalanggang anak nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan.